Hi, si Manang Helen eh. Good morning. Ako na pod ni si Manang Helen. Madung buntag nindong tanan. Og daghang salamat sa atong labaw magagahom nga hatagan pa ta og kinabuhi irong adlaw nakaabot tarong orasa. Og kamusta na mo nindong tanan? Hinatpaon ta nga katagan mo kabaskog kanunay og tanang oras ug tanang minuto sa inyong pagpanikay-sikay matag adlaw. Bitaw, salamat nitong tanan di ay sa katong nagsuporta sang anak tos Manila nga katong mga malumong kasing-kasing sa lain-laing kalibutan tos gawas labi na tong taga Cortes. Daghang salamat ninyo. Di mo pahingalog kinsa mo. Daghang salamat sa inyong kamaluluyon. Kay murag na luwag-luwag ang daghan nagtanaw sa vlog sang anak gapon nga na medyo tiop-tiop na kay saan malagi nga ako na po'y problema nga tubang sa ang balatian karon. Ug daghang salamat ninyong tanan. Hinaot-taon ta nga hatagan pa mo daghang grasya nga magapaapaw sa inyong pagpanikay-sikay sa inyong mga malumong kasing-kasing. Salamat ninyong tanan. Ekos kuan kanang kalubian nila. Namuha kog lubi dia kapag kog kuan. Namuha kog lubidaan kay basig naay magpasuman aron ako kuan buntag sa dupa man ron dahil exercise mangita kog lubi. Kay kasug maghangin kay na bagduman karon mao ni ko sa kalubian. Kakita kog duha ka buok. Ya, kapwa kog duha ka buok lubi. Mado na naman ni. Pang sumanay og nay mag-order og suman. Ni barong kasug manghangin. Da, dua. A few moments later. Kundi ay si Aisa maglamaw og abokado. Kay Mito. Kay kami ito naman daghan sa kasako na. Di sa man mo daroy. Sako din na. Be, botan ka na sako na. Sako bitaw nang silupin man galing sa kasako na antana na limang kada nang kay Mito ha. Kasama mo nang kung kay Mito. Sinako nga kay Mito. Da bagus balde. Maglamaw mirog kay Mito. Nas Aisa kay mo malikugihan ya. Kuskus. Bilang bitaw. Tarang ay. Masig mapilay mong buhok. Oo. Dili. Tabangi. Na, papay pala ka sa Nga, nasa ka? amo. Nasa siya? At parang ay. Nasa siya? Nasa ka? Kapilag ng on sa katag tilaw ng nanggan ang mga bung na pod. Nabang na pagmudangan. Ado na mas tiri patabanga ay. Ako raman nun sa ay. Sige ay. Ito mo pa ito kundin. Sige jab to ako nagpatu kundin. Kana ay. Kundin ra di ay. Sumari ay. Kamay. Kamay. Biko ba? Sa to ay? Kundin ra ay? Eh. Nadiud. Buang naman di ko ni uhod. Sagwa. Be. Lamay mga tanawon ay. Ha? Ado lang yung hilaw ka. Kuha na ito ng kapusa na ay. Ikaw ay hay itong matay. Vitamins kunin on. Lamaw gani mas karangin yung itong lamaw dito nga hilaw. Nagtagok-tagok. Tiwasa. Sudla na nang. Harbiso di mo. Ang sagbot. Ako rin bahala sagbot. Nung problema ka. Panghog na na sa ba. Mga bahala ibang dito mangipos. Ako ito mangipos. Na, ramday na. Problema mo sagbot. Tapos akong na nito daghan. Lamaw nga kay Mito. Kita-kita lang tantag matimpalahan na. Matay ba to katirig di ka mong patukon din tiri ha? Ang kayog. Hello. Nanawag ko gani ha. Sado. Sa tata, ginawagan.
Muni ka po, hindi tawagan, na mo tubag. Magyapon gibungog. Magyapon gibungog. Namangan mo. Danggan. Ang mamuglamaw. Asa? Mga ba muglamaw? Hilen. Nanay Hilen. Tingnan tayo. Entonces siguro di. Pero hindi na nabuksan eh. Mo dinitik pangaw sa buwak ni Manang. Sakpa na. Masay? Mortig? Pangawat. Kin, lahat ito ng kwantin, pakpakin. Ano sa sila? Nakaya ako mahakot. Nangilak mo ka? Sugi kay tagagkuhan, tagagsabi. Dili! Saan po niya Hilen? Tagagsabi. Ano ba yung musok? Dili, nabukal na magsako. Labot ka labong anak. Nanggilamaw may ogwan. Abogado. Kaya nito di ay, abig ko abogado. Ha? Naipuan na ay. May bitulit dari. Buwak ba? Wala lagi na dari, wala na Na kabuhi dari. magpagkatoy mong das tubigon. Sa to? Dito ko. Para sa dugo. Para sa dugo. Para sa tanan. Ang buwak ka lagi, yung sang kabuta. Basta ha. Dugo lagi. Ay, dugo, usa lagi to. Wala ko gipalit. Tambo sa tubigon ka nang warag. Isa sa grapa. O gisa sa butilya ba nga lapad. Mura ko nung gisa sa grapa. Madix? May dix? Di. Naman. Ano ba nga na? Miracle fruit. Stiri kay nakaupot mo to ilas ato naglagas ron. Mo inom sa unang naman to. Dahil lagi to pinanay gisa sa hul mga herbal. Hindi ka naman makahaman ron. Mga mo inom. Basta, para ko ka na nga. Kaman tanawa ko ng tangata. Sama ka nga. Why? Kasi pwede ko mo inom dito. Ay, sa mga mo, manuroy. Ay, sa? Ano ba yun? Ug manong imo na nang gikaon. Nanay nasakpan. Saan sa ay? Ug manong imo na nang gikaon. Kaang nanay? Ang tilaw ko. Ang tamis Tira ba? ko kay tamis ba naghuwat pa may kundin. Bitaw. Naghuwat may kundin kaya ning palit si Roy. Kung milang lingaw dari kay Omaron na may bagdo. Saan sa? Stiri. Ngaglamaw may kay mito. Nanay Hilen. Oh. Love you, Nanay Hilen. Eh. Hilen, no? Nananakin. Ang tuntungan din. Jarang po mga kapit sa kanilin. Wala ko kay, wala ko na signal. Hindi ko na nagkatanog vlog. At ubos. Si Esa mag prinsesa. Taga ko na Si Hilen. Esa mag prinsesa. Si Esa mag prinsesa. Hay gakus-gakus. Kan ba ini? Yan na. Asan yung kibkiban day? Hala, kano pa kagulipap. Di nasuroy. Di nasuroy. Gisugog kwan. Kundins. Saan din nila? Ngasuroy mo na. Uy, uy. Di nasuroy. Gisugog. Sige, tangagman. Kuyog. Kwan. Tangag og kundins. Tulog ka buk. Nararoy dia. Gikan siya pa ito kundins. Nasa bangko. Pagabidor. Namig din ni Ron. Dali, Nangungupang mo na nga, pero tungupang mo lang. 150. Pangload ni Aroy Red. Kailangan siya siya, ano na? Asa? Jawa ra. Pinutos dahil ni. Abri sana yun. Pilam ng tulo. Hilen na. Abri dong. Kwado. Ken, abri dong kin. Kutsilyo di sino kama o. Sa dun to. Namin itong abri ako kan. Pa ako mabri be. Pa. Panguloy. Can you fix Ah. broken hearts? Kami kahiling na rin. Kami kahiling na rin.
Nagbamong alibugjaw ka man ka mo. Abridor lagi lamit ang abridor kay mana. Abridor ka man. Hmm? Abridor. Nakahilin lang na lang kang ka sa balik ka. Dahil ka ng kan. Nusa. Video pa ko. Oh, Ana. nazikin. Ano po mo ganda. Be so high. Ima siya pondoy. Ano? Abre. Isa. Ngala. Ipita lara, ipita. Asa ka mo? Di. Ngala lagi na paipit. Ngala di era karena. Ngala sini. Ngana ba? Ngana. Ah. Hari puso ngana ana. Ana semua. Kumanat kay kuanat na. Ignorante. Sabredor nga hinatag ni Ma'am Yang. Dusulin Yang. Ninan ibabaw. Jat. Nagsudulin ta ka bukid lagi kay ignorante sabredor nga ni ka syudad. Sa doon ko. Laisa, abri. Ito sa ba? Abri ko sa dito. Ana. Absi, abri ay. Ana. Pak. Ini na daot ng kayo siguro. Mo mo nagamita. Uy, naras kilid man. Naras kilid. Di mo ko lagi. Naras ibabaw lagi. Was Mo mo nagamita, ha? Be. Hmm. Ada yung sundang rin. Wah, makan di mau uli. sige nay, ikaw nay. Ideut. Wala gamitan ni. Kung nagamita, gigamit pa lang mo ko ng abri. Ana, na amda nang gatian. Kung nagamita bitaw, karon pa na. Wala kukug. Kami nagabri nas bahay nga may nagluto. Sige kukug. Kukog mo. Ikaw lang tayo sa. Sige kukug. Gasi man. Nagkagobot sa abredor kay di ka mo gamit. Pay, Kusara. May katukaro sundang na. Itu ka uli ka kayo. laging ginaog. Ning ko nga Ginaog ang isa ka. Gani nga to butag sa lado na tuktok ko kay ugasikin, niuli ken sa ugasikin. dawa ma. Ikatulo lang balik kun. Kung balik-balik dito. Abre nga. Nilakan. Lamaw nga kaimito. Mura ito na ni, mura. Maura, nagsaka-sako. Nang dana kay gamay ra na. Nanay Helen. Oh. Tunggi tawagan ni Rago. Ni Rago nga naman. Kalamisa lamaw nga kaimito. Kay nagkakaeng ka. Kidi ko mukaon. Laging tuktok kanda ni. Ngano dai ni ra lagi ko. Nag-ingnan nga mo ustas mo Tapos kagawa na ka. ni ko gawas sa likod. Law sa baboy ko man. Ilawak sa baboy ko no. Hindi lang ibutang sa rep. Ni agi ko nung siya. Nag-email ko no yung Kinkin. Si Kinkin may paliliya. May iba ka na daw mahal. Hindi mo daw hindi mo na daw siya mahal. Mahal mo daw si Mario. Ang kopi. Nasaan dandan. Iba ka na daw hinigugma. Basta dapat na nas NLT na. Nagkagang problema kay siguro kay pag-meeting ko nung nanay, giinan ko sa ilang maestra. Magmay diyang mga sakop, halos mo ka na mag-email. Doon ang kadumi. Doon ako domingo. Ang kalami, agabuka, ako kay mito ni Aisa. Jadi motor. So, Ano man, sikmahan ay? Sikmahan ba? Magpatasan. Bastos kay saha. Ano ba yung Balik video? nila mag... Ano mo? Adi ah? Nara, nagawas na! Mura sa mo mga. Chat mulai na sa madari ha. Na! Oh! Istorya ko sa nimo. Medan, like on. Kay, hindi man ka mag-motor-motor. Nasa motor-motor. Wala bura bag mula ka ko dai. Na burabag mula ka, kami nga mo ulit. Burabag mula ka. Matingaman ko kay. Napakagmudol. Ako pa ko nagpasa mo dyan arang kuana na nagchil sa koron kay arang problema na nga. Di lagi mga sawa na lagi kung siya. Ano kasabot? Magminja na kung siya. Magminja na kung siya lagi. Dalawa, tuan na. Hoy, ing na palitig vitamins kay nagniwang. Palitig vitamins nga. Ang ibutang ni Dari na. Pagana. Hoy! Hoy! Ano?
May kaon. Haba na siya. Galit kalingaw. Panag sa naman. Maglayan na isa, gabi ilit na po. Huwag daw mga rag. Jadi, bawa Sa katama siya eh. Ha? Cellphone nagsigana. Ang kamatilaw. Ay, babugnaw. Aga ko lay tambok na ko nay. tambok ang tuk. Aga ko niwang ka do. Ah, pila-pila nito. Ikaw na bang hilin? Di na. Tuo. Tuo na eh. Ay kapirit. Ay, sakit. Ako na sila mo mahaw. Kutsara. Parehal, misay. Tiri, pa minamahaw. Sa kabugin mo. Yan na dia. Aglamaw nga. Avocado. Aw. Ay, sa Avocado. subi. Kay Mito, react si Kinkin. Klubi ra, ipatong ito sa freezer. Amo din na. Langaw. Ayan na. Matay magiging day. Baan ka? Kinamao. Kuha ng kutsara. Kuha ng kutsara, isa. Niluto na kutsara sa day. Kuha ay. Ang mabugnaw. Diyan, tuwas baboy. Naitira mo ganda. Baboy nga. Ikaw. Tuwas baboy na. Kanang lamaw niya isa. Pagkakas baboy. Pagkarinda ka, mahal kong sabi, karaw-karaw pa sa akin. Tagak na ko ay.